ipakita nako sa inyo karon mao ang usa ka nindot nga kaliguanan ug suryanan dinhi sa Kawayan, Biliran. Kini nga maong suryanan gitawag kini og Mondelos Nature Park. Kung usa magani ka sa mga tawo nga ganahan ug laag unya napay daghang lugar nga wa nimo maadtoi, ayaw kalimot sa pag-follow sa ato ang page kay daghan patang lugar nga atong ngadtuon. Ug uban ni ko ninyo kay atong i-promote ang tibuok Visayas aron kini maila sa tibuok Pilipinas. Kini atong makita karon mao ni ang atong magian, inigsulod nato dayon sa ilang entrance. Makita nato diha ang nindot kaayo nga shape sa buntod, then kung magpadayon ta naa diha sa unahan ang ilahang kaliguanan. So sa dili pa tagabot sa ilang kaliguanan, makita nato diha ang nindot nga mga landscape sa ilahang buwak nga pwede ta magpa-picture diha. Kaya ato na magyud naandan nga kung kita maglaog man gani, di yun na mawala sa toa ang magpa-picture. Gikan dito sa entrance ubos, niksaka na to diha paduong sa ilang swimming pool na sa diha ay gate nga ato ang makita sa ilahang swimming pool. O mao na atong makita, inigsulod nato, makita nato dayon diha ang ilang nindot nga swimming pool. Kayo ang iyahang view na naaatbang sa buntod. O gawas diha nasa mga cottage sa kilid nga ilahang parintahan samtang nangaligo mo nga namoy kabutangan sa inyohang pagkaon. Kung wala gani tay dalang pagkaon, wala jud problema. Kung mag-order tayo ng pagkain dito po banda. So kay kining atong padulngan mao ni ang ilahang kantin diri pwede ka mag-order diha og mga nindot nga pagkaon sama sa mo pagganha namo. Ang among gi-order diha is tinulang manok nga native gid siya, Bisaya. Gisugba gid siya sa kayo paglimpyo sa iyahang tawag ani kanang balhibo. So diha mao na atong makita, just in case mangaon mo diha mao na ang view nga atong makita kanang dako nila nga bunto diha. Diha nindot gyud siya, kita no, nature gyud siya, and sa katong mga abang diha og kwarto mo na inyo makita gyud diha every time nga mogawas mo sa inyong kwarto. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa wala pa kaanhi. Testingin ninyo nga maligo diha or manuroy diha. So see you in my next video. Bye bye.